Mga igsuon ko mayong hapon nga natong tanan o gani ano sa bako aron sa pagpadayon sa istorya sa pagbuhat sa kalibutan. Ato kini mabasa diri sa kapitulo 3, bersikulo 6 paingon sa 12. Og sa last natong episode giingon diri nga ang bitin nakipag-istorya sa babae og ang babae na entertain pod sa bitin. Nakipag-istorya pod. Unya atong sumpayan diri sa bersikulo 6 og sa nakita sa babae ang kahoy maayong kakanon ug nga kini makalipay sa mata ug nga ang kahoy takos tinguhaon aron makapahimong makinaadmanon sa tao. Mikuha siya og bunga niini og mikaon ug gihatagan usab niya ang iyang bana kauban niya og mikaon siya og nangabuka ang mga mata nilang duha og sila nang hibalon nga sila mga hubo ug nanagtahi sila sa mga dahon sa higera og nagbuhat og mga tapis alang sa ilang kaugalingon og hingdunggan nila ang tingog ni Jehova nga Dios nga naglakaw sa tanaman sa kabugnaw sa adlaw og na nagtago ang tawo og ang iyang asawa gikan sa atubangan ni Jehova nga Dios sa taliwala sa mga kakahuyan sa tanaman. Og si Jehova nga Dios nagtawag sa tao og nag-ingon kaniya, hain ka. Og mitubag siya, hingdunggan ko ang imong tingog sa tanaman ug nahadlok ako kay hubo ako ug mingtago ako. Ug miingon siya ang Dios, kinsa ba ang nag-ingon kanimo nga hubo ikaw? Mikaon ka ba sa kahoy nga gisugo ko kanimo nga dili mo pagkanon? Ug ang tawo miingon, ang babaye nga gihatag mo kanako nga akong igkauban, siya naghatag kanako sa kahoy ug mikaon ako. Pastilan mga igsuon ko. Nadani man gyud ang tawo si Adam. Unya, human nilag kaon, nakahibalo na sila. Naghubo sila. So, the tree of knowledge of good and evil. So, nakahibalo na sila og unsay maayo ug unsay dili maayo ang daotan. So, doon na siya pagtulunan ang tree of knowledge of good and evil. So, nipili sila sa pagkaon, sa paglabag sa balaod sa Dios. So, unsa ka hitabo ining tulo, no? Ang lalaki, ang babae o ang bitin. Unsaon ka ni sila. So ato lang ning paminawan sa sunod natong episode mga kaigsuonan ko. Kulba hinam ang sunod niini mga igsuon ko. Watch sa next kong episode. Bye-bye. Good afternoon.